Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Karon nga Domingo, atong gisaulog ang dakong pangilin sa pagsaka sa langit sa atong Ginoo. O ato sab niini nga Domingo, ato sab nga gisaulog ang kalibutanong Domingo sa komunikasyon o ang adlaw sa mga inahan. Busa atong bation ang atong mga inahan, atong mga kaigsuonan nga nahimo ng inahan, o maayong piyesta sa pagsaka sa langit sa atong Ginoo, maayong piyesta sa Domingo sa komunikasyon, o maayong kasaulugan sa atong mga inahan. Happy Mother's Day. Nining Santos nga Eucharistia, atong ihalad ang mga katuyuan sa tanang mga inahan, sa atong mga inahan o sa tanang inahan sa tibuok kalibutan. O ato usab nga iampo ang mga katuyuan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, sponsors, GCash and online donors, o ang katuyuan sa mga parokyano dinhi sa Christ the King Parish sa alang-alang nga maoy atong host nining Santos nga misa. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ginumanakan ninyo. Mga igsuon, karong Domingoha, atong gisaulog ang pangilin sa pagsaka sa Ginoo ngadto sa langit kon ang Ascension Sunday. Atong ihalad kining Santos nga misa karon, pagpasalamat sa Dios kay tungod sa madaugong buhat sa iyang anak, pinaagi sa kamatayon sa krus, nabuntog niya ang tanang kadautan sa kalibutan o giuli ang kahimayaan ngadto sa katawhan. Karon sa iyang pagsaka ngadto sa langit, giablihan pag-usab ang ganghaan sa kahimayaan alang kanatong tanan. At usab nga ihalad kining Santos nga misa alang sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, labi na alang sa atong mga kaigsunang mga masakiton nga niya karon sa ilang tagsa-tagsa ka Pinoyanan na nimba, pinaagi niining TV Mass ug ingon man sa atong mga kaigsunan nga naa sa mga bilangguan atong iapil ang ilang mga intentions. Ug usab
isip pasalamat sa nakabot nga kadaugan or kalampusan sa mga legal documents nila ni Attorney Tigar o Grishel, ingon man Janet o ni Father Valles, isip pagpasalamat gumikan sa makanunayon nga pag-amuma or pag-uban sa amahan sa maong transactions. O sa katapusan atong ihalad kining santos nga misa alang sa itong mga kaigsunang nangamatay nga unta padayono na sila ngadto sa kahimayaan nga dayon. Og sanglit usab karong Dominguha gisaulog nato ang Mother's Day ato usab nga ihalad kining misa alang sa tanang mga inahan labi na sa atong tagsa-tagsa ka mga inahan sa kanunay hatagan sila sa Ginoo sa kamaya diha sa ilahang pagpangalagad dili lamang sa ilahang banay kundi usab sa ilang kaigsuonan. Ug busa karong maghinulsol kita sa atong mga sala aron nga maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nakalapas ako dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kan Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O kanangin sa iyang mga tao, dinhi sa lupa, Ginoong Diyos, langit tunghari, Diyos Amahan, makakagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagdadaing kami kanimo, tungo sa imong himahayag. Ginoong Jesucristo, sa
Ikaw nagaging pursado sa Amahan. Tawad ka ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang naging alam mo, O Jesucristo. O Bansa Espiritu Santo, Iha sa himaya, sa dasahan. Amen, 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 Magampo kita. Magagagahong nga Dios, himua kami nga magmalipayon ug magsadya uban sa pagpasalamat kay ang pagsaka sa langit ni Jesucristo imong anak, amo naman nga kadaugan, ug dinha diin naguna kanamo siya nga among ulo, nagapaabot usab pagdangat kami nga mga bahin sa iyang lawas. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Minahal kong Teofilo, sa una kong sulat, gihisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus. Sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton, hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw, human siya mamatay, nagpakita siya kanila sa makadaghan, sa mga paagi nga nagmatuod, nga buhi gayud siya. Nakita siya nila ug nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios, ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila, ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem, hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan. Sumala sa gisulti ko kaninyo, kay si Juan namunyag pinaagi sa tubig, apan pipila na lamang kaadlaw, gikan karon bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila, gipangutana nila si Jesus, Ginoo, tukuron mo ba pag-usab niining panahona ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila, ang mga panahon ug mga adlaw gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kung kanus-a kini mahitabo. Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan.
Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit, samtang nagtanaw sila kaniya. Ug siya wala na nila makita, kay gisalipdan man siya panganod. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti, nga mitungha pagkalit ug mibarog tupad kanila. Miingon sila, "Mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit?" Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Isa kang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Sa katingog sa mga trompeta, alang sa Ginoo. Misa kang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trompeta, alang sa Ginoo. Among ng mga tao, pamakakamo. Singgit kamo ngadto sa Dios, sa mga singgit sa kalipay. Kay ang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan. Dakong hari sa tibuok kalibutan. Misa kang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trompeta, alang sa Ginoo. Hari sa tibuok yuta ang Diyos. Awiti siyag mga imno sa pagdaig. Maghari ang Diyos diya sa kanasuran. Magalingkod ang Diyos diya sa iyang balaang trono. Isa kang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trompeta, alang sa Ginoo. Tinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Efeso. Ug naghangyo ako sa Dios, sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu, nga maghimo kaninyong maalamon, ug magpadayag sa Dios kaninyo, aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako, pamalamdagan unta inyong sa labutan, aron masayod kamo, unsa ang paglaom, nga alang niini gitawag kamo.
ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupog sa mapanalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang pa niini, gipanghinaot ko nga masayran ninyo ang kadako sa iyang gahom nga anaa kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga niya kanato, mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo sa pagpalingkod niya sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari ug sa mga anaa sa gahom ug sa mga punuan ingon man sa mga kaginuohan. Labaw siya sa tanan bisan unsa pa ang ilang katungdanan nining kalibutana ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo ug alang sa simbahan gihimo siya ang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahimpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaakan ninyo. Kinotlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silotan. Ug kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin sila mga yawa ug manulti sila lain-laing mga sinultihan. Kung makakupot sila mga halas o makainom sila hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gidala siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios ug nanglakaw ang mga tinun-an ug nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang gayud kanila mao ang Ginoo ug midason sa katinuod sa ilang giwali pinaagi sa paghatag kanila sa mga timaan sa gahom. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maglingkod palihog. Mayong buntag kaninyong tanan, labi na sa atong mga kaigsuonan nga mga masakiton, nanimba na ara karon sa ilang tagsa-tagsa kapinoy-anan, pinaagi nining TV Mass, ug ingon man sa atong mga kaigsuonan nga naa sa mga bilangguan nga nanimba usab, pinaagi sa TV Mass, ato sila nga giampo ang ilang mga katuyuan, ang ilang mga pangamuyo. Karong Domingo sa ako nang gikaingon sa sinugdanan, atong gisaulog ang solemnidad sa pagsaka
sa Ginoo ngadto sa langit or Ascension Sunday. Sa dili pa kita mo padayon sa atong mga pagpamalandong, kay hinungdon ko sa amo ang rektor kaniadto sa seminaryo, Monsignor Filino Cabalya, muhagit kayo sa kanamo mga seminarista kung dunay mga bagong pulong or new word that comes to our attention, pagdistingo niini. To distinguish between words. Sama karon, unsa man gid ni siya, ang pagsaka sa Ginoo ngadto sa langit or ang pagsaka. Kini kung moingon tag pagsaka, pareha ni siya kanang aso nga misaka mikayab ngadto sa kawanangan. Apan kung moingon ganitag misaka or ang pagsaka, nagkahulugan kini hagdanan o nag-entail nga doon na siya ay hagdanan diin kita mosaka. Usa unsa man gid ni ang nahitabo karon sa Ginoo, misaka siya or misaka. Lahi sad ni sa lupi kay kanang manananggot dili na siya mosaka, dili pud siya mosaka, kundi mikatkat sa lubi kay nananggot. Karon unsa man gyud ang nahitabo sa atong gisaulog? Ang Ginoo misaka ba ngadto sa langit or misaka? Sa laing bahin sa ebanghelyo naghisgot ang atong Ginoong Hesukristo. Iyang giingnan ang iyang mga tinun-an, dito sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug mag-andam ako og dapit alang kaninyo. Karon kay naghisgot man siya lawak o nasa kanang balay, sa ato pa, susama gayud kini sa atong mga balay. Dunay lawak, dunay gani sala, dunay kusina, dunay po unsa man, hagdanan kay balay man. Pusa kon ang balay sa atong amahan dunay daghang mga lawak, dunay ini hagdanan. O kay dunay may hagdanan, ang Ginoo karon actually misaka ngadto sa langit. Unya kay tuwa naman siya sa langit, nisaad siya kanato, mag-andam akong dapit alang kaninyo, aron kamong tanan, ako usab nga pasakon ngadto sa balay sa akong amahan. Hinoon, doon na kita'y mga buluhaton, aron kita pasakon ngadto sa balay sa atong langit ng amahan. Kung sa mga itong mga buluhaton, magtanaw ba lang ta sa ibabaw, maghuwat o magpaabot na lang tag ano sa tapasakon, kinahanglan doon na kita himuon nga mga butang o mga buluhaton aron kita pasakon ngadto sa langit. Unsa man susama sa gihimo sa atong Ginoong Hesukristo, susama sa iyang gitudlo o gihagit subay sa ebanghelyo. Kadtong mupasaylo sa iyang isig kaingon, pasakon gyud sa langit. Kadtong maghuna-huna sa iyang isig kaingon, pasakon gyud sa langit. Kadtong mutabang sa makinahanglan niyang kaigsuonon, pasakon gyud ngadto sa langit. Kadtong magmatinud-anon sa iyang mga panaad, sa iyang mga minahal sa kinabuhi, pasakon gyud ngadto sa langit. Kadtong nagtagad bisan sa kanilang labing ubos sa atong katilingban, pasakon gyud ngadto sa langit. Manay atong buluhaton nga gihagit sa Ginoo kanato aron kita pasakon ngadto sa langit. Dunay usa ka gila o preacher in blue jeans, si Bo Sanchez. Kaila siguro mo niya? Si Bo Sanchez, sa sinugdanan matod pa niya, nangamuyo siya sa kahitasan. Doon na siya ilaraw nga magtukod siya usa ka organization ang tumong og tuyo pagtabang sa kaigsuonan nga nanginahanglan. Sa sinugdanan na matod pa niya, iyang gigahinan
ang whatever income he receives o 10% alang sa maong katuyuan. Unya sanglit kay nagkadaghan ang iya na karon sources of income, nidako o nidaghan pod ang iyang gigahin alang sa maong katuyuan. 40% na gani ang iyang gihatag. Kay matod pa sa atong tema sa milabay nga 500 years of Christianity celebration, niingon ang atong tema, we are gifted to give. Ang tao nga kanunay mo paambit, kanunay usab makadawat sa kahitasan. Apan kung muhunong kita pagpaambit, muhunong pud ang kahitasan paghatag kanato sa grasya. Because we are gifted to give. Ang muhatag, ang mupaambit, padayon usab nga makadawat og grasya gikan sa kahitasan. Sa ingon niini, diha sa atong pag-inambitay, diha sa ato ang pagtinabangay, masiguro nato pasakon ta sa langit. Kay inigatuban ba nato sa atong mahuhukom sa katapusan unya sa panahon, dili mangutana ang atong anahan, dili mangutana ang atong hari, rather kung unsay atong mga kasalanan, kung unsay atong mga kasaltanan, ang iyang ipangutana kanato sa atong mahuhukom, sa atong hari, kung unsay atong natabang ngadto sa uban. Natupas na kaadto sa Vatican, dito sa Roma, dito sa Kisami, sa maong kapilya, doon na dito yung painting, hinimo ni Michael Angelo. Niya dito sa painting, naglarawan sa katapusang hukom. Naglinya ang mga tao, aron mga tubang sa maghuhukom, niya tagsa-tagsa kanila mihatag og report. Doon usa ka makadami kaayo sa pananaw o tingali makahaling og mga pangutana. Usa sa mga apostoles, si San Andres, nagbitbit sa iyang tamit, unya niatubang siya sa maghuhukom, daw miingon siya, Lord, this is the proof of my love for you and for the church. Gipanitan siya, kay iyang gitahan ang iyang kaugalingon, tungod og alang sa simbahan, ug tungod og alang sa iyang tinguha, pagtabang sa katawhan. Muna'y pangitaon sa Ginoo kanato, muna'y iyang kwentahon sa atong pag-atubang kaniya. Unsay atong natabang ngadto sa uban. Kaya ang adunay nahimong maayo, pasakon gyud ngadto sa langit. Hinuon, it is presumed na ang atong mga kasalanan ato nang gisugid sa kumpisalanan. Kay duha man kabutang ang atong pag-apuy-an isip Kristohanon, ang paglikay sa daotan ug ang pagbuhat og maayo. Siya nga naglikay sa daotan ug nagbuhat og maayo, pasakon gyud ngadto sa langit. Sa inaton ta, kining atong mga tinguha pagpangalagad sa simbahan, diha sa atong pagtinabangay sa usag-usa, makahatag ka nato sa kasiguruan nga kitang tanan pasakon usab gayud ngadto sa kahimayaan sa langit. Amen. Amen. Manindog palihog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ilansad sa krus, namatay ug ilubong. Mikonsad sa mga minatay. Sa ikatulong kaadlaw naman nga humisa ka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo,
sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pagampo sa katawhan. Sa langit misaka si Jesucristo atong Ginoo, aron sa pagpangaliw po sa Dios Amahan alang kanato. Sa dakong pagsalig, ipadangat ta ang atong mga pagampo sa matag pangamuyo kita moingon, patalinghugi kami, Ginoo. Tanan. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa simbahan, nga sa tumang kadasig, magpadayon sa pagpakaylap sa maayong balita sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, ilabi na sa atong nasod, nga uban sa dakong gugma, bahato nila ang ilang katungdanan sa pagpatunhay sa kalinaw, hustisya o kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa tanang mga binunyagan, nga magmadasigon sila sa pagtuman sa ilang Kristohanong kaakuhan, ilabi na ang pagsangyaw sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa tanang mga inahan nga atong gipasidunggan karong adlaw, nga magpabilin silang kahayag sa panimalay diha sa ilang walay puas nga paghigugma sa ilang mga anak. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos mo puslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa atong mga igsuong nangamatay nga maangkon unta nila ang kinabuhang tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. O Dios sa mga mahan, kanimo ang among mga pangamuyo gitugian. Dawata kami nga mga tinubos ni Kristo among Ginoo. Amen. Ihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako, kini makapahimuot kanimo. Ay ralat apat kinasikasi. Dawatan kining akong gihalad, Ginoo, mga bunga abot sa'yo ang imong gipatikan. Yutay ay halat apat kinasikasi. Yutay halat apat kinasikasi. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kasalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami karon niining sakripisyo sa mahimayaong pagsaka sa langit sa imong anak. Itugot nga pinaagi nining mga santos nga buhat sa misa, mabayaw kaming anha sa mga kalipay sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw ang
mga kasing-kasing. Amo naghibayang ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ayaw matato. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang Ginoong Hesus hari sa himaya, mananaog sa sala ug sa kamatayon, samtang nagtan-aw ang mga anghel, misaka karong adlaw nganha sa kahitasan sa langit. Siya mao ang magpapataliwala sa Dios ug sa tao. Siya mao ang maghuhukom sa kalibutan ug ang Ginoo sa kagahuman. Dili aron mobiya siya sa among pagkaubos, kundi aron kami nga mga bahin sa iyang lawas, mosalig nga makadangat usab kami nganha diin naguna siya nga among ulo ug sinugdanan. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa langit, nagsangyaw sila sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, ipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinungdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga mga Papa, ni Jose anong obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-on sa kahayag sa imong naong. Kaluy kami tanan, himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos, labi na sa among mga patron manlalaban sa parokya, San Vicente Ferrer, San Roque ug Santa Rosa de Lima, ug ang tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga dahigon ug mo ikaw ni mayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahon nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikahi kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man aking harian, ang gahong ang
Hesukristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa Ginoo ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Cordero sa Diyos, na nangahawa ka sa sala sa kalimutan, kaluoy kami. Kaluoy kami. Cordero sa Diyos, na nangahawa ka sa sala sa kalimutan, kaluoy kami. Hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, magagagahom ug tunhay nga Dios, nagtugot ikaw kanamo nga ania pa sa kalibutan, sa pag-ambit sa mga butang nga Dios nun, itugot nga makasunod kami kang Kristo, uban sa gugma nga sa kinabuhi nga walay katapusan, diin siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pagpailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton, hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit ug sa balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ug sanglit kay Mother's Day man karon, ato usab himuon ang panalangin alang sa tanang mga inahan, labi na sa atong kaugalingong tagsa-tagsa ka mga inahan. Mahigugmaong Dios, sa mga inahan nagahatag sa kinabuhi ug nagmatuto sa iyang mga anak, ikaw nagabantay sa imong simbahan,
panalangini kining mga babae nga unta malig-on sila isip mga Kristohanong inahan. Itugot nga mosilaw ang ilang panigingnan sa pagtuo ug paghigugma. Himuha nga kami nga ilang mga anak sa kanunay magpasidungog kanila uban sa diwa sa timos nga pagtahod. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat sa atong Mass Presider karon og ang pura paroko dinhi sa Christ the King Parish sa Alang-Alang Mandawi kang Reverend Father Manuel Tan og sa atong mga lektor dinhi gihapon ining maong parokya og sa atong choir daghang salamat usab sa Christ the King Parish Grand Choir. Salamat sa padayon nga suporta sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online and anonymous donors. O ingon man usab sa atong mga kaigsoonang masakiton nga kanunay naga-nunot nining atong misa sa telebisyon. O alang ni atong buot nga mo ambit o mo tabang nining atong kalihukan apostolado para sa mga masakiton. Anaa sa inyong mga screen ang atong account name, account number o ang GCash number. Daghan kaayong salamat. Maayong piyesta sa pagsaka sa langit sa atong Ginoo. Happy celebration of the World Communication Sunday. O Happy Mother's Day sa tanang mga inahan. Salamat sa inyong mga sakripisyo. Nahimo kami tungod sa inyong walay puwas nga sakripisyo. Daghan kaayong salamat. Ang Diyos manalangin kaninyo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Palihog iduko ang inyong mga ulo alang sa solemne nga pagpanalangin. Manalangin unta kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, kansang bugtong anak karong adlaw mikayab sa kalangitan ug nagandam alang kaninyo sa agianan aron makasaka kamo didto diin atua siya naghari. Amen. Amen. Itugot unta nga alang sa langit magpakita si Kristo nga maluluyon kaninyo sa iyang pagbalik aron paghukom sama nga siya hikitan sa iyang mga tinun-an human sa iyang pagkabanhaw. Amen. Amen. Ug kamo nga nagatuo nga nagalingkod siya uban sa Amahan didto sa iyang himaya makatagamtam unta nga malipayon sa iyang pagpabilin uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan sumala sa iyang gisaad. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo mukunsad unta diha kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Natapos na ang atong santos nga misa, dad-an ninyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, magmana sa Diyos.